Ipahigayon dinhi sa Cebu ang usa ka dakong International Tattoo Convention nga tambungan sa kapin 200 ka partisipante gikan sa 15 ka nasod sa tibuok kalibutan. Karong Sabado ug Domingo ipahigayon sa IC3 Convention ang Savage Ink International Tattoo Convention. This weekend, Saturday, Sunday, we will be having the second run for Savage Ink International Tattoo Convention. That will be in IEC. We have international guests na mo showcase sa ilahang expertise sa ilahang tribal group like hand tapping from Malaysia, Thailand, and also our very own Philippines, mga katribo. So natay mga 𝗱𝗏𝗵𝗶 if you guys are familiar with her. This will be at 600 pesos. You can buy them sa venue na, and then the gate will be open for spectators at around 12 noon, and there will also be an auto convention. Naganayon ang organizer sa maong convention nga ang dulan sa 200 ka partisipante ug mga artist magikan sa 15 ka laing-laing mga nasod, lakip ang Pilipinas, UK, Vietnam, South Korea, France, USA ug uban pa. Aduna say daghang pocket events ay ipahigayon subay sa maong kalihukan sama sa mga professional nga tattoo artists, apil na ang car show alang sa mga car enthusiasts. Duna say gipaabot nga mga live performances sa local acts. And we also have Artist Alley. There will be mga 64 siguro ka or more, 64 artists, mga young artists like mga 14, 15 years old nga mga aspiring artist. Samtang ang organizer sa maong event nga si 𝗀𝗏𝗏𝗏𝗏, buot sab nga muhatag og inspirasyon sa mga kabatan-unan nga buot nga mahimong tattoo artist sa niya. Me personally, I am encouraging my daughter. She's still 14, and I asked her unsa nga profession. She also wants to be a tattoo artist. Yeah, I hope karon kay tungod ang tattoo kay na-accept naman hinay-hinay sa society nato. No, I just hope nga those people nga inana gay ka judgmental and mo discriminate sa students nga mao na ilahang career goal in the future. I hope ila sadtang mudig deeper sa sila before judging. Usa nganong ganahan siya mag-tattoo artist, unsa na what inspired her to do that. Kini si Juliana Marie Rodenas, USJR Com intern alang sa MyTV Cebu.